Ginalihok na matud pa sa Tagum City Planning Office ang pagplastar sa ruta alang sa public transportation sa syudad aron matubag na ang problema sa singil sa plating. Ani report ni John D. Esteban. Viral ang video sa usa ka netizen kinsa mipaambit sa iyang kasinatian sa Tagum City, Davao del Norte kalabot sa dili saktong singil sa pamasahe. Sa iyang pagbalhin manggud daw sa Davao City, mangita gyud daw siya og sinsilyo kay basin dili iuli ang kambyo sama sa iyahang naandan sa Tagum City. Katong taga-Tagum pa ko. For example, nakoy lakaw niya ang regular fare na is 20. Mubayad kang 50 pesos, bayot. Ayaw na lang pagdahom, masinsilyuan ka. Pagbayad di mo, mag-arrange ka sa mong bag ka dyan. Pagtanaw di mo sa motobangan, wala na ang driver, wala na yung motor. Yung moto, mo na realization, culture shock na if you came from Tagum, na karon mag-Davao na okay ra na dili necessary dyan na specific coins na dyan kay change dala. Ang Tagum City Planning Office miangkon nga daghan sila og madawat nga reklamong overcharging o pagpasulabi sa singil sa pamasahe batok sa mga tricycle driver. Sumala sa buhatan, usa sa mga rason niini wala pa maestablisyar ang ruta sa mga pedicab o motorized tricycle for hire sa syudad. Pinakadaghan gyud nga reklamo is kanang overcharging gyud sa kuan sa mga pedicab kay siguro ang currently status manggod sa Tagum karon sa kanibitang transportation is wala pa ta nakaruta. Kanang ilahang sistema karon is murabag kanang pakyawan, although na gyud tay kanang fare matrix gyud. Hinuon ginalihok na matud pa nila ang pagplastar sa LPTRP o ang Local Public Transport Route Plan nga aprubahan pa sa City Council pero unahon pa ang modern jeepney. Ang kani nga mga ruta mamahis katupaning sa mga PhilCab which is mo ni siya ang katubitang sa DOTR na gyud nga standard nga mga modern jeepneys. O mapahimutang na nato po na ato ang mga pedicabs kung asa ang ilang mga ruta nato ipangbutang. Kano sa usab kaha kini mapatuman. Gina-expect nato ma'am kung naatay mga mukuha og franchise by next year ma-implement na nato na kay within this year gani this quarter kung ma-approve na ang ato ang ordinansa kay moagi magunog ordinansa ang Local Public Transport Route Plan. After that atuan na siyang i-endorse sa LTFRB. Base sa City Ordinance number 1020 series of 2023, ang plite sa syudad magdepende sa presyo sa gasolina. Pananglitan kung anaa sa 50 ngadto sa 59 pesos and 99 centavos per liter ang gasolina, 16 pesos ang regular nga pamasahe. Pero kung musaka ang presyo sa 60 ngadto sa 69 pesos and 99 centavos ang matag litro, tag 17 pesos ang pamasahe. Kini sa unang 3 kilometers samtang dugang 2 pesos sa succeeding kilometers. Giauhag sa LGU ang publiko nga isumbong ang mga abusadong driver aron maimbestigahan. John D. Esteban, 1 Mindanao.